Praise the Lord. May buntag, may adlaw ka natong tanan. Labi na kaninyo diha nga nagasubaybay sa atong channel, Ladder to Heaven TV. May buntag ug akong mga pag-ampo nga kamo anaa sa may panglawas, may kahimtang karon. Ako di ay si Sister Dayan Supera, ang ubos nga alagad sa Ginoo nga magamantala sa iyang mensahe ning taknaa aron sa pagpasabot unsa ang kahulugan o sa atong pagpangalaga diha kaniya. So before ta nga magsugod, magampo kita. Ginoong Dios nga labing gamahanan, salamat sa imong pagkamaayo, salamat sa imong gugmang walay paglubad, salamat sa kanunay grasya kaluoy Ginoo nga gipasinati kanamo. Salamat Lord God sa kapasaylohan sa tanang mga sala ug tuguti Ginoong Dios ning higayon din kami magapaminaw sa imong mga pulong Lord, ikaw mag-abli sa mga salabutan sa matag usa, labi na Ginoong Dios sa tanan nga magatan-aw ning maong video. Salamat nga ikaw padayon nga mamuhat, padayon ka Ginoong Dios nga magahari Ginoong Dios ug himuon nimo Lord ing taknaa nga masabtan Ginoo sa imong katawhan ang kahulugan Ginoong Dios sa imong mga pulong o God. Salamat Lord God nga ikaw padayon nga magauban ka namo. Ayo tuguting kaaway nga magababag magasakop sa ilungog kasing-kasing sa imong katawhan, kaming tanan mahimong gawas nun, kaming tanan mahimong magmadaugon o God. Tabuni kami kanunay sa imong hamili nga dugo sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen. Praise the Lord sa makausap pa may buntag ug may adlaw kanatong tanan. So karon ang panahon nga kita maminaw ug magpatalinghog sa mensahe sa Dios. Labi na ako mapasalamaton kaayo sa dako kaayong pribilehiyo nga gihatag ug gitugot sa Ginoo sa pagmantala sa iyang mga pulong isip usa ka sharing nga kaninyo sa tanan nga among nasabtan, sa tanan nga among nasinatian. Ug usab-usab kadakong oportunidad nga kaninyo sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo kay aron kitang tanan makabaton og kinabuhi kay nag-ingon man ang pulong sa Dios diha sa Mateo 4:4, ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kundi sa matag pulong usab nga magagula sa baba sa Dios. Albo sa igsuon higala ko diha kang Kristo, gihangyo nako kamo nga magpatalinghog, maminaw sa pulong sa Ginoo aron kitang tanan makabatog kinabuhi dili lamang diri sa kalibutan kundi dili ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Ang pulong sa Dios nga atong pagahisgutan ning takna sa kaudtuhon diri makita sa libro ni Mikias. Mikias kapitulo 6 bersikulo 6 hangtod sa 8 akong pagabasahon. Unsa may angay kong ihalad sa Ginoo, inigsimba ko kaniya. Magdala ba ako og halad nga sunugon nga mga nating baka nga usa ka tuig ang kagulangon? Malipay ba ang Ginoo sa linibong karnero o sa mga nagbaha nga lana sa olibo? Dili. Igo na ba kon ihalad ko ang kamagulangan kong anak alang sa akong mga sala? Dili. Gipakita na niya kanimo o tao unsang ang maayo. Ang gipaabot sa Ginoo kanimo mo ang pagbuhat sa kaangayan sa pagpakita sa makanunayong gugma ug sa pagkinabuhi diha sa mapaubsanong pakig-uban sa atong Dios. Atong topic nga paghisgutan is about the value of sacrifice. Ang kahulugan sa sacrifice igsuon is to give everything valuable o imong isurrender, imong i-give up unsa ang bililhon alang diha kanimo. Kung atong mabasa diri sa pulong sa Ginoo, sa una, ang mga halad sakripisyo sa mga katawhan, halad sinunog, mga mananap, ilang dalaon, halad aron sila mapasaylo sa tanan nilang mga sala. So, mao kini ang ginabuhat nila as tradition or religious rituals. Mahimo nilang dalaon didto ang mga turiyong baka, mga nating baka, karnero, mga kanding, langgam, tukmo, o kuyabog nga salampati, mga lana sa olibo ug uban pa. Kay kining mga butanga usa kini kang halad nga makapahimuot, halad nga sinunog nga makapahimuot diha sa atong buhi nga Dios. Mao ning ginabuhat nila kini aron nga sila sa panahon nga makasala sila mahimong mapasaylo o madawat ang tanan nga ilang gibuhat pinaagi sa ilang mga pagsakripisyo. Apan pangutana, igo na ba kana sa Ginoong Dios nga mahimo siyang malipay ug mahimaya sa tanan nga iya dalaon sa katawhan diha kaniya mga mananap nga sunugon o mga material nga mga butang ingon nga sakripisyo aron nga mapasaylo ang atong mga sala. Matud pagani ang iyang giingon diri sa Isaias kapitulo 1:11, walay bili alang kanako ang daghan ninyong mga halad.
Gipulan na ako sa mga halad nga mga karnero, nga inyong gisunog ug sa mga tambok sa mga mananap sa mananap. Wala ako mahimuot sa turong baka o sa nating karnero o sa mga laking kanding. Subot pasabot, ang Ginoong Dios gipulan na sa pagdawat sa mga halad sa katawhan tungod kay kung tan-awon nato daghan kaayo ang magbuhat ni anang mga butang nga apan wala gihapoy kausaban. Sigig pamuhig mananap aron lang nga panahon nga makasala ihalad aron sunugon para mapasaylo ang mga sala diha sa tubangan sa atong buhi nga Dios. Apan paghuman balik-balik lamang gihapon nga ginahimo pakasala halad pakasala. Busa ningon ang pulong sa Ginoo nga unsa may angay natong dalahon nga halad diha sa Ginoo nagsimba nato kaniya. Kay dili naman dai siya mahimuot o mahimaya sa atong dalahon nga mga halad nga mananap pareha sa una nga mga panahon. Igo na ba sa Ginoo ang nating baka usa ka tuig ang kagulangon? Malipay ba ang Ginoo sa linibong karnero? Walay kapuslanan ka ng tanan nga mahimo nimo isakripisyo alang sa kapasaylohan sa tanan nimong mga sala. Kay unsa man daay igsuon, what are the most valuable sacrifices to the Lord? Kung kaniadto malipay, kung kaniadto mahimuot, kung kaniadto dawaton sa Ginoo mga halad sinunog, karon dili na. Tungod kay ang tao nag-abusar. Pwede ka nga mahimo musimba diha sa Ginoong Dios. Pwede ka nga muhalad o sayon kayo muhalad maghalad sinunog diha sa Ginoong Dios apan ang pagkinabuhi subay sa iyang kabubuton lisod kaayo. Mo nang ningon sa iyang pulong diha sa Isaiah 29:13, kining mga tawhana nagpasidungog kanako sa pulong lamang apan ang ilang kasing-kasing halayo kanako. Take note, the burnt offering does not matter most. What matter most is you. Kita, ikaw, to act justly, na mahimo tang magkinabuhi diha sa kaangayan, magbuhat sa kaangayan. Dili di ay ang Ginoo magmatter sa mga halad sunugonon, kundi ang iyang ginapangita sa iyang katawhan nga mahimong magbuhat diha sa kaangayan, mahimong matarong sa iyang atubangan, magkinabuhi subay sa iyang kabubuton kay mao kini ang tinuod nga makapahimuot kaniya. Ang importante alang sa Ginoo nga magbuhat tag maayo. Mahimo kang matarong dili lang atubangan sa mga tao kundi atubangan diha sa atong buhi nga Dios. Lisod kay magbuhat sa kabubuton sa Ginoo tungod kay naa kay kaugalingong kabubuton. Lisod kay magbuhat sa kagustuhan sa Ginoo tungod kay naa kay kaugalingong kagustuhan. It's easy to make a burnt offering than to do what is right. Yes, sayon kaayo nga magbuhat ka anang halad sinunog kaysa magbuhat kag matarong atubangan sa Ginoo. But you must sacrifice your will to do the God's will. Kinahanglan nga ato isakripisyo ang atong kabubuton, ang atong kagustuhan tungod og alang sa kagustuhan sa atong buhi nga Dios. Mabitaw nang sa panahon nga naingon ang Ginoo nga kun kamo mangita sa dalan sa kinabuhi, sulod kamo sa sigpit nga dalan nga ganghaan. Kay ang sayon ug aglapad nga ganghaan ug ang sayon nga dalan paingon man sa kalaglagan mao kini ang ginasubay sa kadaghanan. Ingon ang Ginoo, ni sa inyong pagpangalagad kanako subaya lang kini nga dalan na ayon pagtipas bisan usa lamang kalakang. Kinahanglan sunod lang unsay akong giipas sunod diha kanimo, pero ang tao sa panahon nga makakita ang iyang sitwasyon, makakita ang dalan nga iyang giagian, oy lisod man Lord, dili ko anang lisod Lord, kanira ko Lord. Ingon ang Ginoo, subayan ni agiasan ning mga pagsulay kay kinahanglan muldahon ta, kinahanglan bag-uhon ta, kinahanglan nga putliun ta pinaagi sa pagsulay, pero di man ta gustog pagsulay kay Lord, panalangin ra ko Lord. Di ba? Padayon ang Ginoo nga nagapasabot ka nato. Padayon ang Ginoo nga nagagiya ka nato, nagatudlo ka nato, nga kinahanglan kita nga mutuman lang usay iyang gisugo kay kining tanan alang sa atong kaayuhan. Pero subo kay pamalandong tungod kay ang tao gusto magmasayon ang iyang kinabuhi. Imbes kiningon ang Ginoo diha sa Roma 12:2, ayaw kamo pagpahiuyon sa tanang pamatasan niining panahona. Ipabago hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagbago sa inyong hunahuna, aron nasayran ninyo ang kabubuton sa Dios unsay maayo, hingpit ug makapahimuot kaniya. Pero usay nahitabo tungod kay mas gipili sa tao ang lapad,
sayon nahiuyon na siya sa kalihukan nining panahona. Nahiuyon na siya sa pamatasan nining kalibutana. Og tungod kay ang tinguha tana sa tao nga mahimong mahimaya ang Ginoo, tungod kay nisupak siya sa kagustuhan sa Ginoo say nahitabo, wala na nahimuot, wala na nahimaya ang Ginoo sa iyang kinabuhi igsuon. So you must activate your spiritual concept. Wala na ng kalibutan ng mga panghuna-huna. Wala na ng kalibutan ng mga kailibgon igsuon. Kinahanglan nga masabta nato sa atong pagpangalagad nga wala na tay choice kundili mutsunod, mutuman lang unsay gipasugo, unsay gipatuman sa Ginoo sa atong kinabuhi. Busa kinahanglan nga mo sacrifice ta sa atong time. Mo sacrifice ta sa atong posisyon. Mo sacrifice ta sa atong mga gitinguha sa kinabuhi nga taman lang ni ining kalibutan na kay kanang mga butanga maunay mahimong babag nga dili ka makakinabuhing matarong sa atubangan sa atong buhi nga Dios. Sacrifice. Kinahanglan isurrender nimo sa Ginoo tanan. Mahimong lisod magsakripisyo igsuon labi na sa oras. Kinahanglan magahin kag oras sa pagsimba diha sa Ginoo. Sayo kag mata. Matag Domingo kailangan mo say kag mata hikay kay kinahanglan di ka malate. Kay kinahanglan mo simba ta, muday ta, mo pasalamat ta, dili tungod kay digrasyahan tas Ginoo sa matag adlaw, kun dili tungod kay siya Dios sa atong kinabuhi. Kinahanglan magsakripisyo ta. Nga bisag kapoy, bisag laay, bisan na ata sa sitwasyon nga lisod, kinahanglan nga mobarog ta ni anang tanan. Kay sa atong pagtikal sa atong pagpangalagad wala ta gipugos kun dili kita mismo ang desisyon. Sa pagpadala, pag-abot ni Jesus Christ nining kalibutan, ni atong mga panahona, gilukat kita niya. Ug tungod adto og sugod atong mga panahona, kinahanglan nga masabtan nato nga gipalit ta niya ingon siya sa unang Korinto 6:20, gipalit na kamo niya. Busa gamita ang inyong kaugalingon alang sa iyang kahimayaan igsuon. So unsa mang pamaagi sa pagbasa ba sa pulong sa Ginoo? So unsa pamaagi sa pagsimba ba? So unsa pamaagi sa pagpataas ba sa akong mga kamot? Hinumdumi nga dili igo ka ng tanan. Nga mubasa lang ka sa pulong sa Ginoo, sayon kaayo mo basa. Sayon kaayo mo adtog simbahan, sayon kaayo mo attend og prayer meeting, cottage prayer, cell group. Sayon kaayo magahin og mga panahon alang sa pagsimba. Sayon kaayo mo daig sa Ginoo. Sayon kaayo mo bayaw sa atong mga kamot. Apan ang pangutana kana bang tanan nga imong gibuhat nakakonektar ba na sa imong kasing-kasing? Daghan kaayo ang mga tao nga nahimong nagtuman lang sa kabubuton sa Ginoo sa tinawhanon nga pagtuman. Daghan kaayong mga tao nga nagasimba balaan sulod sa simbahan pero paggawas asa na balik sa mga kalihukan sa kalibutan. Munang kinahanglan nga buhaton nato unsay makapahimuot sa Ginoo. Kinahanglan nga buhaton nato unsa ang kabubuton sa Ginoo nga bisan malisod kining buhaton kay hinumdumi nga hukman sa Ginoo ang matag motibo sa atong kasing-kasing igsuon. Mano ni nga ng pulong sa Ginoo sa Santiago 1:22, ayon ninyo limbungi ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagpamati lamang sa pulong sa Ginoo. Hinuon tumana kini. Dili daw nato limbungan, wala tay lain gilimbungan igsuon sa panahon nga namalti ka sa mensahe sa Dios. Nangalagad ka, perminti ka makadungog. Perminti ka makadungog sa pulong sa Ginoo. Pero ang pulong nga imong nadunggan palapos ras pikas dunggan, ang imong pulong nga ginabasa labay kawang lang para sa imuha, walay kapuslanan imong gilimbungan ang imong kaugalingon igsuon. So himua nga mahimo tang sumbanan sa pagpangalagad ngadto sa atong pamilya, sa atong kaparintihan, sa atong silingan ni bisan kinsa. Og himuo nato nga dili ta mahimong kapandulan kay mo na usa ang makapahimuot sa Ginoo. Kaduha, what are the most valuable sacrifices to the Lord? So love, mercy, makanunayong gugma. Balikon ako, sayon kaayo mahimong mutabang, sayon kaayo mahimong makabatog maluoy, sayon kaayo nga muhatag ngadto sa uban nga nagkinahanglan, pero ang pangutana pagtalikod wala bay na usab.
Sayon kaayo nga mahimo kang mutabang. Sayon kaayo mahimo kang maluluyon ngadto sa uban. Sayon kaayo kang magpakaon. Pero ang pangutana, tinuod ba jud ka na? Mao kini ang usa nga mga buntugonon sa tao. The spirit of selfishness. Kay gusto lamang niya nga siya ra perminti tabangan, siya ra perminti kaluyan, siya ra perminti pasayloon, siya ra perminti higugmaon. Apan kung maghisgot na gani sa iya ha, nga kinahanglan magbaton kag kaluoy, kinahanglan magbaton kag paghigugma, kinahanglan makabaton kag espiritu nga mapasayloon sa tao nga nakasala sa imuha, pagkalisod kaayo buhaton sa tao. Pero sugo sa Ginoo ningon siya, learn to love even those people who hurt you. Mo ni ang pinakalisod kaayo nga kinahanglan natong sakripisyohan kay mao kini ang makapahimuot og bililhon nga mga halad sakripisyo alang sa Ginoo. Nga i-sacrifice nato ang atong pride bisan pa man sa mga taong mapahitason. I-sacrifice nimo ang imong bitterness, hatred ngadto sa mga taong nagpasakit nimo. Usay makaana ta, dili man sila deserve pasayloon. Dili man sila deserve kaluyan tungod kay mangtas ngilad man sila. Hinumdumi kita. Deserve ba ta? Deserve ba tang kaluyan? Deserve ba tang pasayloon? Number 1 diha sa Ginoo nga mas labaw pud ta diha atubangan sa Ginoo. Siguro tanaw sa tao nimo buutan ka. Tanaw sa tao nimo maluluyon ka, mahigugmaon, matinabangon ka. Pero saksi ang Ginoo sa tanan natong pagkinabuhi igsoon. Kay walay malilong sa Ginoo. Tago o sa dayag, tataw ang tanan diha sa iyang atubangan. Mo nang niingon siya diha sa unang Korinto 13 Unang Korinto kapitulo 13 nga forgive. Atong basahon para mas klaro yun. Unang Korinto kapitulo 13 mahitungod sa gugma inyo siya. Ang gugma mapailubon og maluluyon. Dili kini mahisinahon o tigpanghambog. Ang gugma dili mapahitason o bastos. Ang gugma dili mamugos sa kaugalingong kagustuhan. Ang gugma dili masukanon o madinumtanon. Ang gugma dili malipay sa dautan kundili sa kamatuoran. Ang gugma mo pailob, mutuo, mulaom ug mulahutay gayud. Maunay mahimo sa gugma isuon. Kung ang gugma sa Dios mo imong parion sa imong kinabuhi, lili lisod nga mo pasaylo ka sa mga tawo nga nakasala kanimo. Forgive those who sins against you, for your heavenly Father will forgive your sins. So you must sacrifice your pride. Nga gikinahanglan dayon ako nga mahimo kong mapasayloon ngadto sa uban kay iguro pud ay kong ipasaylo sa Ginoo. Gikaluy-an na pud ay ko sa Ginoo mo nang kinahanglan day ko maluoy. Ngadto kanila mubuhat ta ni ana dili tungod kay dili tungod nila kun dili tungod sa Ginoo nga nagsugo nato nga buhaton nato na. Mubuhat ta, mupasaylo ta nila, mudawat ta nila, maluoy ta, muhigugma ta nila dili tungod nila kun dili tungod sa Ginoo nga nagsugo kanato mahinga igsuon. Mo nang ningon ang pulong sa Ginoo diha sa Colosas 3:23. Bisan unsa inyong buhaton, buhata kini nga kinasingkasing sa mga gibuhat ninyo kini alang sa Ginoo dili alang sa tao. So ang tanan dayon natong pagabuhaton igsuon bisag way makakita, wa makakita imong silingan, si sister, si brother, imong leader, wa makakita mo buhata nga mahimo tang matarong atubangan sa Ginoo kay kanang tanan mahimo na nimong mabuhat atubangan sa tao. Mo na ingon dayon siya, usa pa man nga mga halad nga makapahimuot sa Ginoo ang akong buhaton. Ikatulo, walk humbly with your God. Kinahanglan nga maglakaw kita nga mahimong mapaubsanon, mahimo tang magpailalom sa kabubuton ug katuyuan sa Ginoo sa atong kinabuhi.
Nga bisag di ta kasabot ba sa unsay gipabuhat sa Ginoo, bisag dili ta kasabot sa unsay gipaagi sa Ginoo sa ato, pero kinahanglan natong sabton. Kinahanglan natong isang at sa Ginoo tanan, bisan og lisod, bisag bugat, bisag sakit, kinahanglan nato nga agwantahon ang tanan. Kumayo na Ginoo, kinahanglan ka nga muagi diri na pas-ana kining akong cross. Agwantahan lahutaya para sa imong pamilya, para sa imong mga anak, para sa imong ginikanan ug sa ubang tao. Buhaton nato na igsuon. Nga bisan tan-aw nato, di ba sama sa kinabuhi ni Pedro? Sa panahon nga naglakaw si Jesus Christ ngadto sa tubig, nakita niya magtutudlo, ikaw ba kana? Ingon ang Ginoo, oo ako kini Pedro. Kung ikaw kana palakta ako nga kanimo. Di usay gingon sa Ginoo, ali. Lakat nga ri kanako. Pero sa panahon nga mutikang natana siya nga sa tubig, adunay haguros. Kusog kayong haguros sa hangin sa iyong likod. Nakatikang siya sa tubig ug tungod sa kabalaka sa kahaguros sa iyang likod, lumingi siya ug diha-diha na uslog siya. Mahimong makita man nato ang realidad sa atong pagpangalagad sa Ginoo isuon nga naay kalisod, naay kabugat, apan hinumdumi nga buhi ang Dios nga atong gialagaran nga mudapig nga ri kanato, nga mutabang nga ri kanato. Ingon gani siya diha sa Isaias, ayaw ka mong kahadlok. Ayaw kahadlok kay maguban ako kanimo. Ayaw ka balaka kay ako ang imong Dios, ligunon ug tabangan ko ikaw, panalipdan ug luwas. Pero ano naaman gyud ning kahadlok? Tungod kay mas naghari ang imong pagtuo diri sa kalibutan kaysa sa pagtuo diha sa Ginoo. Kay mas bugat ang imong mga panginahanglan kaysa diha sa imong relasyon sa Ginoo. So gikinahanglan nato sa ato dayong pagpangalagad sa Ginoo, dili lang di ta sangkap ug excited kanunay kay bag-o tag sinina, bag-o tag mga sandal, sapatos, musimba ta sa matag Domingo, dalatas atong mga halad, dalatas atong mga pamilya. Malipay na ang Ginoo ni ana. No. Gikinahanglan nga magkinabuhi di ta diha sa kaangayan, magkinabuhi ta diha sa makanunayong gugma ug labaw sa tanan, magkinabuhi ta ilalom sa kabubuton sa Ginoo, kay diha sa pagpailalom nimo sa kabubuton sa Ginoo makabaton kag saktong relasyon diha kaniya. Sama ka sa usa ka tawo nga nagtukod, kung basahon nimo diha sa Mateo, sama ka sa tawo nga nagtukod og balay diha sa bato. Nga nahimo niyang pundasyon ang usa ka bato, nga sa dihang mihugaros ang kusog nga unos, bagyo baha ang mihampak, wala naunsa, wala natumba ang maong balay. Kung sa imong pagpangalagad gisandig nimo imong pagtuo diha sa Ginoo, bisag unsa pa man ang kusukuso sa mga pagsulay, walay makapalukapa kanimo. Dili makapahilayo og dili mahimong rason ang mga pagsulay, ang kawaladon, ang balatian, ang kaguliyang sulod sa panimalay. Dili ka na mahimong rason nga mahimo nang makapahimulag hinungdan nga mahilayo kas Ginoo igsuon. Kay nganuman, kung kuptan nimo ang saad sa Ginoo, giila nimo ang Ginoo nga mahimo nimong tinuod nga gisandigan, siya ang Dios nga mulaban kanimo. Siya ang Dios nga magpabarog kanimo nga lig-on nga dili matarog ug tungod ni ana makapadayon ka ug mahimo kang magmadaogon. Munang ning takna sa kaudtuhon igsuon, mga higala ko diha kang Kristo, ako mga pagdasig sa matag usa, bisan aduna may mga sitwasyon sa atong kinabuhi nga lisod upait kay tagamtamon, ato lamang ka nang isurrender diha sa atong buhi nga Dios, tungod kay siya man ang nagatiman kanato. Ang kay hinumduman nato kanunay ang bililhon alang sa Ginoo nga kita makabaton og saktong relasyon diha kaniya. Munang ayog sugot tungod lang sa pagsulay imong giatubang karon, mulayo ka na diha sa Ginoo. Dako kay kang pildi atubangan sa katawhan. Apan sa panahon nga kanang tanan nga imong giatubang karon, kuptan nimong mga saad sa Ginoo, mahimo kang magmadaugon igsuon. Muna nga
nganong naata ang say purpose nganong naminaw ta sa pulong sa Ginoo kay nagkinahanglan tag kadasig, nagkinahanglan tag kalig-on ug labaw sa tanan naninguha ta nga makabaton tag kaluwasan nga mao ang atong kalampusan sa pagpangalagad diha sa atong buhi nga Dios. Unang take note, you can't taste the sweetness of success if you cannot survive the bitterness of sacrifice. God bless ug may hapon kanatong tanan. O ning takna sa kapunon magampo kita. Ginoong Dios nga labing gamhanan Lord, salamat Ginoo nining higayon. Ikaw Ginoo nagapamuhat, ikaw nagauban bisan pa man Lord God sa tanan nga nakadungog, nakakita niini Ginoong maong video, padayon ikaw nga mamuhat, magtandog sa ilang kasing-kasing. Ang tanan nga mga pulong Ginoong Dios nga ilang nadunggan silyuhan nimo kadto Ginoo. Sulod Lord God sa ilang kasing-kasing ug imo ang dili kadtong labaing kawang hinuon mahimo kadtong rema nga mahimo Ginoong Dios maghatag Ginoo kalig-on, maghatag kadasig, maghatag kinabuhi ug labaw sa tanan makapatubo sa pagtuo sa amo Ginoong Dios pagpangalaga diha kanimo nga mahimo kaming makapadayon taliwala sa mga pagsulay kay Dios ikaw man nagatabang nagauban kanamo Ginoo. Salamat Lord, I declare blessing Ginoo sa tanan nga magapaminaw, healing sa tanan Ginoong nagbalatian Ginoong Dios ug salamat sa kaluwasan Ginoo sa tanan Lord God nga magadawat sa imong mga pulong o God. Dadaygon kaning takna sa kaudtuhon Lord, in Jesus mighty name we pray. Amen. Amen.